Tanagbakang kumpare o gilawig. Ako ni kawaton. Wala may tao sa palibot. Hi, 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 hi. Gamay ramay alino ni baka 200. A few moments later. Wala magakong baka. Wala yung baka. Gikawat maguro to. Dili man ako tugikot ng baka na wala man. Gikawat maguro. Posible pong makabuhi ito. Posible kong makabuhi ito. May pagkaikot na ako to. Gikawat gito. Taras paribulang to yo. Paribulan toy. Ikay gakawat sa kong baka no. Pataka ramang ka pre. Pwede ba kang kasuwanan yung panangil pre? Nay nagasulti na ako pre na naguyod daw kag baka ganyan na buntag. Kinsa man ang nagsulti nimo pre? Kaya ako nang kasuwag apel pataka raman nagpanangil. Dili na importante kung kinsang nagsulti na ako pre. Ang importante nga ikaw gyud nakitang naguyod kag baka. Ngano man pre, ikaw ra ba ang naibaka? Naba pud kay baka? Kinsa man pud itong baka to imong giguyod yan na buntag pre? Dili man baka akong giguyod pre. Pisi ra man akong giguyod. Isunod ra tong baka. So ikaw gyud nagkawat sa akong baka. Dili lagi to yung mga baka pre. Bisan pobre mi pre, dili mi kayo mo mangawat og butang sa laing tao pre. Dili gyud pre. Asa gugag bakang guyuron nga wa man kay bakang buhi. Ikaw gyud kawat sa akong baka pre. Bayaran lang to 10,000 pre. Kagamay ato imong baka pre. Masakiton pa kayo. 2,000 ra gani pagkahalin ato. Kinsa man po itong baka to imong giguyod yan na buntag pre? Dili man baka akong giguyod pre. Pisi ra man akong giguyod. Isunod ra tong baka.